ang papa nga ang pasalamat lang ko sa Ginoo nga gihatagan pa siya sa kinabuhi ug naabot pa siya karon Ginoo nga iyang atlong natawhan. Salamat kay Ginoo nga ikaw Ginoo sa kanunay nagagabay kay kong papa. Bisan pa man sa iyang mga panlawas sa hinay-hinay niya nga mga gimbaton sa matag adlaw. Nag-uban gayud siya sa kanunay. Bisan pa man sa iyang panglawas, sa ilang mga pagkaon sila pag Ginoo hikay alang sa ilang mga pagkaon sa matag adlaw. O salamat kay Ginoo hinaot nga imo pa siya natagan sa dugang pangkinabuhi nga makaabot pa siya sa sunod tuig nga mag-birthday na pud siya nga makauban pa namo siya sa kanunay. Kining tanan naman akong pag-ampo akong saliga kanimo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.